Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyo tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon dalaygon makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ka sa tanang mga pagdaig ug mga pag-alagad tungod kay ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Tuguti nga magapanalangin ka ni ini nga programa o kining estasyon. Panalangin ni ang mga tahong nagapaminaw. Hinaot pa nga sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. O Dios nga Espiritu Santo, ang among mga pagpangalyupo ug mga pagampo dad-as atubangan sa Amahan aron nga ikaw maghangyo kaniya nga ang among ginapangayo iyang igahatag ug amo kining ginapangayo pinagis pangalan sa anak nga si Jesus nga Nazaretnon. Kanimo nagalaom kami o Dios nga ikaw dili magapakya sa among mga pagampo pagadawaton namo kini tungod lamang sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga higala sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga kaigsunan, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa atong programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Hi sir, maayong hapon sa inyo dinhang tanan sa istasyonan ug sa naminaw ning inyong programa. Kami bag-o pang nagpaminawan sa inyong programa sir. Karon lang ganing simanahan namo nakuha ang inyong number. Og salamat kaayo sa daghan nga mga pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran nga inyong gibatbat dinhi sa kahanginan. Okay, salamat kayo. Pwede ba mohangyo mi nga makabutang lang mo sa inyong pangalan o apelyido ug lugar o okay ra sa inyo ha? No, apan og dili. Okay lang, ang importante ang inyong mensahe. Well, patay basahon. Okay. Sir, mo greet ko og happy birthday ni Auntie Minda. Mag-birthday siya ugmang adlaw sir. Auntie, happy birthday. Salamat gyud kaayo sa imong kabuutan sa amo nga mga pag-umangkon. Panalanginan ka sa atong makagagahom. Okay. Last text nga ako nga basahon. Okay. Kuya John, nangandam na sad mi, kumpleto na mi kuya. Wala na kulang sa amo nang girididaan ang amo nga radyo aron makapaminami sa inyo nga program. By the way, ulan gyud kaayo diri sa amo kuya. Mao po diri sa amo ulan sad kaayo, no? Unya maura gyud ni madali gyud kaayo nga murag makaingon gyud ko nga dili kulig-on og immune system kay ubo sipon og hilanat mo giday ko madali ani nga uwan unya init. Unya matimingan pud nga kana bang inig ulan na agita so atay ka pasilungan unya nagdaman tuod tag raincoat pero nakasulob tas atong raincoat tagakan na kita sa uwan, no? Niya ako dali kay ko maigo na ning ubo sipon laban sa ulo hilanat basta kanina. Okay, sagdi lang. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message and cellphone, mas may siguro ni Brother Isaw ato ning ipa tan-aw diha ipalili ang atong monitor aron atong mahibaluan og diin gikan ning ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brad Isaw? Okay, daghang salamat Brad John og sa makausapa mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our Hope.
Nini karon ginahimo nato nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Well, di apod sa mensahe si Pastor Rogelio Idoloberio. Ang iyang mensahe minamin ninyo Pads, Libby ug Pads. June, more power ninyong duha. Yan, ni apod May gabi ni mo diha, Pastor. niya po yung mensahe si Brother Richard Burden Villarde. Happy Sabbath, God's people. Niya po si Brother Rufino Moreno. Niya po si Brother Rudy Bernil Layusa. Happy Sabbath from Sabang Church. Niya po si Sister Lia Muñez. Oto-otoon yung tao. Niya po si Brother Eulalio Tixon Jr. or Prince Advent Tixon. Good evening, Happy Sabbath. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Niya po si Brother Nilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Brother Isaw ug Kalibi. Mayngon sab sa mga namina ug sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope. God bless ug malipayong adlaw nga igpapahulay. Niya po si Sister Gay Chares Lopez. Happy Sabbath o good evening sa tanan. Niya po si Brother Milogy Silasol, good eves kapaglaom, happy Sabbath. Niya po si Norlito Tagalog, Nanay Julita ni. Mayong gabi ni mo din ha sa Kamotis Nay. O ang Dios magpakamaayos sab kanimo din ha. Niya po din sa atong Pikas Monitor ato nakita nga atong nakita mga kaigsunan nga nakig-uban kanato nga atong mga viewers nga wala makahimo sa pagpadangat sa ilaha nga mga mensahe din ato nga pasalamatan ang ato nga mga 18 shares ato ang live broadcast karon. Salamat mga kaigsunan sa inyo ang pag-share sa ato nga program, sa inyo ang pakigbahin no sa pagpakuyanap sa mayong balita sa tibuok nga kalibutan. Kay kining Facebook worldwide man ni mga kaigsunan nya pinaagi sa inyong pag-share makahimo ta sa pagpakuyanap or sa pag kini ang pataas sa range nga maabot sa atong program. Well, wala naman tayo nakita pa nga nadugang nga mensahe. Ang panahon na akong ibalik diha kanimo, Brother John. Well, si Brother Libby, basig na ay text nga imong paggabasahon ni Brother Libby. Okay, go. Wala. Well, kay daghang kayong salamat no sa kinini ang ato nga mga viewers. Well, adto ta sa pangutana, no? Okay. Okay, niya. Dugay naman gid mo sir nga nagwali dinha sa radyo. Dugay naman gid mo sir nga nagwali dinha sa radyo. Unya Biblia man kanunay ang inyong gigamit. Tanang relihiyon dunay Biblia. Asa may Biblia, asa may Biblia nga insakto. Sir, salamat. Okay, daghang kayong salamat no. Aning pangutana ha. First time ning first time ning nagsulod ning pangutana ha. Dugay naman gyud mo dinhang nagwali sa radyo. Unya Biblia man kanunay ang inyohang pasikaran gigamit. Tanang relihiyon na ay Biblia, asa may Biblia nga insakto. Okay, daghang kaayong salamat. Ang tinuod nga pagkasulti ang bisan unsang relihiyon kung Biblia ang gidala pareho ra na. Kay wa may relihiyon nga naghimo og Biblia. Gawas nga ang relihiyon o pundok nga Roman Catholic Church ilan ang giangkon sa makadaghan nga sila mo'y naghimo or sila'y nag-compile sa Biblia, ang Roman Catholic Church. Pero kana, mga huna-huna o dahom-dahom rana. Pero ang pangutana, nga tanang relihiyon na ay Biblia, asa mang Biblia ang insakto. Bisan unsang relihiyon, nga dunay gigunitan nga Biblia, insakto na. Kay ang pulong Biblia usa kana ka Latin nga pinulungan which is taken from the word Biblos, Bible. Buti pasabot bag-o og daang tugon. Ang daang tugon diha ng daan wa pa mataw si Kristo.
O niya, ang bagong tugon o ang daang tugon diha ng daan wa pa mataw si Kristo. Bisan pa nga wala mataw si Kristo, doon na nay Biblia. Gitawag kini og the book of the Lord, the book of God. Sumala sa Isaias 34:16. Nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hiyuba og basaha. So, ang Dios dunay hangyo sa mga tao nga mususi og mubasa sa basahon ni Hiyuba. Muna gitawag the book of God. Unya, ang sunod nga pagkasulti na gingon, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. So diha sa daang tugon, gipasabot ng daan nga ang daang tugon dunay mahimong kauban. Busa, ang bagong tugon ning lutaw kini kapin kun kulang mga 98 ED. Busa, muna hinungdan nga nahimong Bible, nga naman, tungod kay nagpasabot na sa bag-o ug daan kay di man gud na matawag og Bible kung daang tugon lang o bag-ong tugon lang, kay ang gitawag og Bible nagpasabot na sa bag-o ug daang tugon. Karon ang kining Biblia dili ni ingon nga dunay relihiyon nga nagmugna o naghimo niini. Kung duna may relihiyon nga nag-angkon, nagpatuo nga sila'y nag-compile o kaya sila'y naghimo sa Biblia, maog ginay buhi kaayong pagpamakak. Nganuman, tungod kay kung dunay relihiyon nga mag-angkon nga sila'y naghimo sa Biblia, sulay kuno pagunit bisag usa lang kapalid diha sa Biblia. Ang mga pulong ni anang napapalid nga imong gigunitan, ipasulat sa ila. Kung kaya ba nilang isulat na, dili. Kay kining Biblia, dili ni ingon nga gimugna lang sa tao. Kung imong basahon ang The Living Bible, no? Sa ikaduhang Timoteo 3:16, nag-ingon ang The Living Bible, the whole Bible, ang tibuok Biblia, gituga sa Dios. Kinsay nagtuga? Ang Dios, dili relihiyon, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Timan-i nga ang nagmugna sa Biblia ang Dios. Ang tuyo aron ang tao matudluan. Busa kung gusto kang matudluan, susiha og tun-i ang Biblia kay gitugan is Ginoo aron ang tao matudluan. Sunod alang sa pagpamadlong. Kung gusto kang mabadlong sa imong sayop og hiwi nga kinabuhi, susiha ang Biblia kay mabadlong ka. Alang sa pagpanulid, kung gusto ka nga sa imong kabaliko matulid ka, susiha ang Biblia. And the last, nag-ingon, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tanawa, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung ang tanang tao palang gyud unta nagsusi sa kamatuoran, nagsusis pulong sa Dios, ang tanan natudluan na matuto na unta diha sa pagkamatarong. Sulay ninyo pag-compare, pagpamalandong, ang kinabuhi sa tao nga nagsusi sa Biblia, unya nagkinabuhi siya nga ang iyang pagkinabuhi naa nasulat sa Biblia, ug sa tao nga wa magsusis Biblia ug unsay iyang pagkinabuhi. Dili ba layo ra gyud kaayo kung imong ilandi ang pagkinabuhi sa tao nga nagtuon sa Biblia ug sa wala? Makita nimo ang dako nga kalainan sa ilang kinabuhi. Gisulti sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa 17 gisulti nag-ingon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong bulwaton. Busa kung gusto kang makabaton og kahingpitan, gusto kang masangkap sa imong kinabuhi, pagsusis bala ang kasulatan. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo
ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan-i, kung gusto gani kang maluwas, timan-i ha, kung gusto kang maluwas, magsusikas bala ang kasulatan. Kay ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanato ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mao man gani nga si Kristo nagsulti siya sa Juan kapitulo 5 bersikulo 20 ni Juan 5:39 nagingon si Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Diha sa balaang kasulatan imong mahibaluan kung unsaon nimo pagkinabuhi nining kinabuhi nga maangkon nimo sa umaabot nga madlaw ang kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan, kinabuhing walay kamatayon. Ngayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Kung gisusi nimo ang kasulatan, nasayod ka nga ang kasulatan may mga pagpamatuod mahitungod kang Kristo o kay ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo, susiha ang kasulatan aron ka mahibalo kung unsay gipamatuod mahitungod kang Kristo. Una, ang gipamatuod sa kasulatan sa sumala sa Mateo 1:21 nagingon, og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So gipamatuod sa Biblia nga si Kristo ang magluwas sa sala sa katawhan. Og unya ni apay pamatuod sa Biblia. Nag-ingon sa Buhat 4:12, wala nay lain pangangalan o busilong sa langandong sa langit nga pinaagi ni maluwas kita. Busa diha lamang kang Kristo ang tao maluwas dili sa relihiyon og timan-i nga ang magtudlo niya na magpamatuod niya na may tungod kang Kristo ang balaang kasulatan. So balikon ko si bisan kinsa o bisan unsay relihiyon nga iyang gipasakupan kung duna siya'y Biblia, maura gyud na nga Biblia. Dili kay ang Biblia sa usa ka relihiyon iyang kaugalingon, ang usa iya but pasabot naglain-lain ang Biblia, wala, maura. Ngani kung imong makita mabantayan nimo nga bisan og nagpaminaw ka sa uban nga mga tawo nga dunay programa sa radyo o magsulti dinha sa mga public places, imong makita nga mag-mention gihapon sila og Mateo, Marcos, Lucas, Juan o Santiago. Unya sa ubang relihiyon maupod na ang i-mention. Kay lagi bisag unsay imong relihiyon apan ang Biblia. Tandaan nato, maura kay ang Biblia ang magsusulat og ang naghimo nini ang Dios kay iya ning gituga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tungod niini mga kaigsunan, awata ang panahon. Timan-i, hapit na ang panahon nga ang tao dili na paguniton, dili na pabasahon og Biblia. Ang nahitabo sa una, mahimong mahitabo sab sa kapanahonan nato unya sa umaabot nga mga adlaw. Mao'y hinungdan nga daghan sa mga taong inosente og Biblia, daghan sa mga taong kulang sa kahibalo sa Biblia, daghan sa mga taong walay kahibalo sa Biblia. Nganuman, tungod kay sa unang panahon, giila o giisip nga ang taong makitaan magdala og Biblia nakahimo siyag usa ka criminal offense. Ang Biblia sa una gipangsunog, ang Biblia sa una gipangdili. Apan lagi kay ang Dios matud pa ang iyang pulong dili ginapos ning abot ang panahon nga dunay gihatagag kagawasan. Mao nay hinungdan nga ang mga tawo nga nagdili sa pagbasag Biblia, ilang gipangpatay sa una ang magbasag Biblia, ilan nang gitugutan apan nakalamay na sa kadaghanan halos diin daghan ang wa masayod og di na ganahan magbasa sa Biblia. Mga kaigsunan, tuhuin ninyo kining mga butanga. Moabot ang panahon nga ang Biblia dili na nimo makita nga naapay taong magwali.
Moabot ang panahon nga di ka na makakita og tao nga magdala pa og Biblia tungod kay moabot na unya nga kadagkutan na unya ang kainit, ang kalayo sa mga paglutos sa mga taong nagsunod sa Biblia, wala na unyay kahigayunan pang makabati ka. Manang gihisgutan sa Amos 4:11 ug 12, Amos, kana na ang 8:11 ug 12, aniya karon ipadala ko sa yuta ang kagutmanan ni ang kauhaw, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, kundili sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Timan yung gisgutan kauhaw ug kagutom, pero dili sa pagkaon, dili sa tubig, kundili sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Niini unyang panahona, timan unsa himuon sa mga tao. Nagingon sa 12, og sila unya maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, meaning from port to port, no? Gikan sa usa ka baybayon ngadto sa laing baybayon, sa usang dagat ngadto sa usang dagat. Sila magapangita sa masingkamuton gayod sa akong pulong apan sila dili makakaplag. Mga kaigsunan, kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagdasig, nagauhag, naghangyo sa inyo, susiha ang balaang kasulatan. Ayaw huna-hunaa nga tungod kay kanang relihiyon na naay Biblia, lain ang iyang relihiyon, kadtong relihiyon na lain, maura ng Biblia. Apan kung kamo karon nga naay Biblia, susihan ninyo ang Biblia, no? Apan sa dili pa kamo magasusi, himua nga gamiton nimo ang imong duha ka tuhod, magluhod ka, magampo og mga muyo kas Ginoo nga makasabot ka sa mga butang nga nasulat og gihisgutan sa Biblia. Sa walay duha-duha, sa walay pag-ukon-ukon, ang Espiritu Santo magatabang sa pagpasabot kanimo may tungod sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao ang kaluwasan. Mobi sa si Kristo nagsulti nga maayong balita may tungod sa gingharian, igawali tibok nga kalibutan ug unya moabot ng katapusan. Ipawali ang pulong sa Dios. Sa dihang nadungog mo ang pulong sa Dios, dawata. Santiago 1:21-22. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo sa kaagop, tanaw og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios, dawata kinabuhi arang makaluwas sa atong mga kalag. Sa 22 nagyon hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ang pagtuman sa pulong sa Dios nga imong nadunggang nabatian, importante ka na busa himua karon tungod kay moabot ang panahon nga dili na nimo makaplagan pa ang pulong sa Dios. Remember, bisag unsay relihiyon, maura gyud nang Biblia. Ang ato lang pagpangamuyo sa Ginoo nga atong masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Well, mga higala, sa dili pa si Brother Libby, si Brother Isaw maghatag dugang pagpatinaw ani mga bahina. Okay, salamat Brother John. So dili pa ta mahatag og dugang pagpasabot sa pangutanang atong gitagag pagtagad karon mga kaigsunan. Ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe dinhi. Si Sister Loida Agdalapis Tumakas. Good eve, happy Sabbath to all. Niya pod si Sister Erlinda Istaura. Happy Sabbath to all kaninyo diha sa station, sir. Nga madasigon kayo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. O gingon man usab sa tanang mga nagsunod ning maong programa. Niya pod si Brother Domingo Bunukan, mayong gabi inyong duha, Brad John, Brad Isaw, Brad Libby. O sa tanan nga nagsunod ning programa ha, God bless o happy Sabbath sa tanan. Niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Yan niapod si Brother Jake Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad. Happy Sabbath. So sa pagkakaroon mapring mga mensahe nga napuno sa atong programa nya giunsa kay tapaghanay Brother John ang pangutan ng atong gitagag pagtagad. Okay, ang iyang gisulti, okay, nga sila dugay-dugay ra nga naminaw sa ato nga programa. Unya ang Biblia man kanunay nato mao'y gipasabot, no? Og unya matud pa niya tanang relihiyon naa may Biblia, unsa mang Biblia ang insakto. Okay, salamat Brother John. Salamat sa bigala sa imong pagpadangat sa maong pangutana.
Actually, kung imo nga lantawon og susihon, daghan nga relihiyon sa kalibutan pero usara ang gigamit nga basihanan maura pod ang Biblia makiigsunan og makiglaan. Kung mangutana ka og unsay insakto nga Biblia, sa record mga kaigsunan, ang insakto nga Biblia kinig yung Biblia nga dunay kinig yung Biblia nga makita nato nga ang Biblia nga standard nga makita nato dinhaa sa kini ang gigamit ros kadaghanan nga gitawag nato og standard version, ang King James version man gibasihan sa kadaghanan. But sa ato nga kapanahonan, tungod sa pagpadako o pagpasigarbo sa nagkalain-lain nga pagtuo, dunay mga tao nga mohimo pod og mga butang nga ila nga ipang-revise or kining gitawag og ilang pun-an napoy ilang kuhaan nga gitawag nato og bogus translation. But so far, kung imong lantawon sa tanang mga reliyon karon imong makita nga Biblia ra gyud ang gibasihan og usa ra ka Biblia ra gyud kung imong lantawon. Karon makapangutana og makalibog. Kung usara ka Biblia ang gibasihan nganong duna may nagkalain-lain nga pagtulunan. Ang tubag niini mga kaigsunan og makiglan mao lamang nga kining mga butanga mga pagpamatuod nga dili tanang mga pundok o reliyon nagsunod kun unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Karon diha sa atong pagkinabuhi unsaon man nato pag ila o pag-identify so sa ka reliyon or pundok nga nagsunod og nagtuman kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imong tan-awon mga kaigsunan og makiglan, aron nga ma-identify nimo ang usa ka pundok o usa ka reliyon nga nagsunod og nagtuman sa balaan nga kasulatan, imo ra gyud ibalik sa usa ka butang nga susihon nimo sa Biblia nga kung kanang ilang pagtulunan mabay gitudlo sa Biblia. Kasultian mo namo dinhiyas kanginan mga kaigsunan og makiglaan, bisan og unsaon panimo pag-angkon og pagpatuo nga ang inyong pundok o ang reliyon mo'y tinuod nga iya sa Dios, apan diha sa inyong reliyon or pundok wa mo magtudlo sa pagsunod og pagtuman kun unsay gitudlo sa Dios nga balaan nga kasulatan, di gyud ka matawag og iya sa Dios nga pundok bisan pa man og unsaon nimo pagpamatuod. Kay kung ato nga lantawon og susiyon, kaganiha inyong nadungog nga ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang gisgutan nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung imong lantawon og susiyon, gibuhat sa Dios tibuok nga kasulatan pero makapaduda nga naman dunay uban nga nagtudlo di na tanianang daang tugon nga ninatas bagong tugon. Pero kung imong lantawon og susiyon, ang gisulti gitudlo sa balaan nga kasulatan tibuok nga kasulatan. Muna nga dunay mga tao karon labi na nining mga nagtudlo nga dili na nang daang tugon, kinin lang bagong tugon. Muna ang ilaha karon nga imong makita nga ilang pagsabot og pagtudlo kulang-kulang kay man sa ilang pagtuon, sa ilang pagbasa diha sa balaan nga kasulatan, di naman nila basahon tibuok kundi katunga naman lang. Muna nga nitabo ang bunga sa ilang pagtuon, sa ilang pagpanudlo natawag og kulang-kulang. Kaya naman sa ilang pagtuon sa balaan nga kasulatan, katunga na lang ang ilang gibasa o gitun-an og dili ang tibuok nga kasulatan. So saan pagkumpleto sa pagtudlo kung ang imong gibasa katunga ra? Kung imong lantawon og susiyon, unsaon nimo pagkatudluan, unsaon nimo pagkamatuto sa pagkamatarong nga kun diha sa imong pagtuon mga kaigsunan og mga kaiglaan nahimo nga katunga lang ang imo nga gitun-an. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, nasayod ba mo nga dinhias balaan nga kasulatan ang pulong sa Dios gipanginsama og usa ka lamparahan nga nagahatag og kahayag sa kinabuhi sa tao? Kung atong lantawon og susiyon, ang gisgutan sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 105, ingon ani ang atong makita mga kaigsunan og mga kaiglaan, naghisgot nga nagingon, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil og kahayag sa akong alagianan. Kung imong sabton pag-ayo mga kaigsunan og mga kaiglaan,
kining pulong sa Dios ang balaan nga kasulatan magahatag dinig kahayag sa kinabuhi sa tao. So kung imong lantawon ang pulong sa Dios magahatag man diay kahayag sa kinabuhi sa tao, kung ang tao nga nagkinabuhi nining kalibutan na wala magtuon ni magbasa sa pulong sa Dios, imong masabot og mahuna-huna nga kining kinabuhi nining tawhan na walay kahayag. Kaya man wa may pagtuon, way pagtagad sa pulong sa Dios. Unya ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, ang pulong sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan nagahatag og kahayag sa kinabuhi sa tao. Nganong gipanginsama man og kini ang magahatag og kahayag sa kinabuhi sa tao ang pulong sa Dios. Tungod sa rason kung imong lantawon, balikan ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16, ang pulong sa Dios magabadlong, magatulid, magamatuto sa pagkamatarong sa kinabuhi sa tao. Muna nga kung imong lantawon ang Salmo 119:105, imong makita nga gisulti nga ang pulong sa Dios nahimong kahayag sa kinabuhi sa tao. Kaya nga naman, ang tao nga magtuon og magbasa sa pulong sa Ginoo, matudluan, magiyahan, mamatulid sa pagkinabuhi niya nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo og mahimo nga mamatuto siya sa pagkamatarong. Mabitaw na nga kung ato nga lantawon ang Tito Kapitulo 2 versikulo 11 ug 12, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kanunay niyong timan-i mga kaigsunan nga ang gisgutan alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. So walay gipili kung naghuna-huna ka nga tao ka, apil kanining butanga nga kining mga butanga mga kaigsunan dapat natong hatagag pagtagad. Nanawa akong balikon. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kanang laing termino niya ng pulong grasya, kaluoy mga kaigsunan og mga kaiglaan. So unsa ning kaluoya nga gipadayag sa Dios alang natong tanan. Ang mao kini mga kaigsunan kung atong paren nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon. Kanang word din nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon. Sa inyong tanaw, unsay nagtudlo sa tua? Si kinsang nagtudlo sa tua, din gikan ang mga pagtudlo nga naabot sa tua. Ay aba siyempre mga kaigsunan og mga kaiglan, gikan sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan magatudlo nimo og nako sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios og mao kining kaluoya nga gikapadayag sa Dios kanatong tanan aron kitang tanan matudluan og magiyahan sa pagbalik sa iyang tilan nga kita magmasinulundon og magmatinumanon ngadto kaniya mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong padayonon nagingon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon. Usa ka butang nga sekreto natong tao mga kaigsunan aron nga mamahimo tang matarong, mamahimo tang masinulundon sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang ato ra gyud himuon mao ang pagsunod o pagtuon sa iyahang mga pulong. Kung kita dili mohimo sa pagtuon, mohimo sa pagsunod sa pulong sa Dios, ang mahitabo sa tuwa mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang atong kinabuhi magapabilin nga anaa lamang sa kangitngit. Kaya naman, di man tamo tuon sa pulong Ginoo, di man tamo basa sa pulong Ginoo, o niya ang gisgutan sa atong gibasa, ang pulong sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan magahatag og kahayag sa ato nga kinabuhi. Nang karon kung imong lantawon ug susiyon, ingon ani gyud ay kanindot nga ang atong kinabuhi mga kaigsunan ug mga kaiglan sa atong kinabuhi magahimo tag pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya naman ang atong kinabuhi mahatagag kahayag nga magkinabuhitang uyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Nang karon ang pangutana mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung ingon ani man diay kanindot ang igadulot sa kinabuhi sa tao sa pulong sa Ginoo, nganong duna may mga tao nga nagdumili sa pagdawat og pagsunod sa pulong sa Ginoo.
Ang tubag nining mga butanga, mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao lamang nga ang mga tao nga na nagdumili sa pagsunod o pagtuman sa pulong sa Ginoo, kining mga tawana wala magkinahanglan sa Ginoo. Kay kung kining mga tawana nagkinahanglan pas Ginoo or nagkinahanglan pagkaluwasan, dili ni magdumili sa pulong sa Ginoo. Pero tungod kay wa man magkinahanglan, mo na hinungdan na nagdumili sa pagdawat ni sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nasayod ba mo mga kaigsunan o makiglan nga diha sa balaan nga kasulatan gihisgutan o gitudlo nga ang tao di lamang mabuhi sa pagkaon nga material, mga kaigsunan o makiglan, kundili ang tao mabuhi usab sa pagkaon nga espiritual. Og unsa man kining pagkauna ang gitawag nga pagkaong espiritual, mao kini ang pulong sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Kung atong tanawon ang Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, ang gisgutan ni Kristo nag-ingon siya, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Kanunay natong timan-an mga kaigsunan og mga kiglan. Karon ang atong kinabuhi, doon na tayo gitawag og spiritual life. Kining atong spiritual life, mga kaigsunan, og dili ni nato maatiman. Mao ni hinungdan nga kita mawala sa atong kinabuhi, mawala sa atong kasing-kasing ang pagpasidungog, ang pagsampit ug ang pagpasalamat sa Ginoo. Kay naman atong gipasagdaan nga ang atong spiritual life mamatay, ang atong spiritual nga kinabuhi mamatay pinaagi sa pagdumili, sa pagdawat o pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Hinumdumay mga kaigsunan nga may tabo sa tao kung dili mukaon magutom. Human nga magutom, magkasakit. Human nga magkasakit, mamatay. Sa sama nga kaagi ang atong spirituhanon nga kinabuhi, mga kaigsunan, kung magdumili tas pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang atong spirituhanon nga kinabuhi magutom. Sa diha nga di gihapunta mo himo sa pagbasag, pagpatalingog sa pulong sa Ginoo, ang atong spirituhanon nga kinabuhi magmasakit. O sa diha nga magdumili gihapunta ang atong spirituhanon nga kinabuhi mamatay, mga kaigsunan. Og sa diha nga mamatay ang atong spirituhanon nga kinabuhi, ang atong kinabuhi mahimo na nga mawad-an na tagkahadlok sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. So aron nga sa diin ang atong kinabuhi mahimong konektado kanunay sa Ginoo, mga kaigsunan, ang ato lamang buhi imoon maghimo ta nga adlaw-adlaw atong basahon ang pulong sa Ginoo aron nga sa diin kita maanaa kanunay diha sa tuilan sa Ginoo ug magmalig-on ang atong pagtuo sa Ginoo. Sa dili pa nako ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ako sa ning basahon ang mensaheng napuno dinhi sa atong programa. Nias Brother Bob Rituya, good evening you dong og happy Sabat watching from Tuburan, Cebu. Good evening, Dedo. Niya po si Sister Judy Jati. Happy Sabat, Kuya Alexander John dito Jr. og sa imong mga kauban watching from Pasil Church. Okay, may gabi niyong tanan diya sa Isla St. Jude. Niya po si Brother Edilberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Pastor, and Happy Sabat. Niya po si Happy Sister Sabbath to. Ila Lipalam, Kalapuan. Onya, wala naman tayo nakita nga nadugang paminsay makaigsunan. Ang panahon ako yatag ang Brother Libby Clavis alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana. Okay, dugan salamat, Brother Isaw. Okay, daw. Okay, no, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi. Giunsa ganito paghanay, Brother John? Ayan Ang pangutana. iya siya nagkuandugay ra siyang naminaw sa atong programa. Oo. Ang ato kanunay gisgutan Biblia. Ang tanang relihiyon dunay Biblia, asa may Biblia nga insakto. Okay, dugan salamat no sa manindot nga pangutana. Kami ra ba diri? Ang Seventh-day Adventist walay kaugalingon nga version sa Biblia. Ang Biblia na mo diri nagkalalain ni ang mga version. Naay version na mo nga contemporary English version, naay today's English version, naay Good News Bible, aniya naay New International Version, naay American Standard Version, naay The Living Bible, aniya naay ang pulong sa Dios nga Biblia, maayong balita, nagkalalain ni. Pero nganong aniya pa'y duway version na mo gigamit. Ano kalalain na itong gigamit?
tungod higala kay ang Bible God usa ra man ani ang gigikanan, usa ra ang sinugdanan ba. Ang original gyud nga mga pulong nga gigamit sa pagsulat sa magsusulat sa unang panahon kadtong mga tao nga gigamit sa Ginoo sa mapanlitas mga propita o niya arikas mga bagong tugon, mga apostoles, niya nagkalain ba ato ilang posisyon, mga ranggo nagkalain, pero kini mga tawhana gigamit sa Dios aron masulat ang iyang mga pulong. Ang Bible, balikan nato, naglangkob kini, akong gitanaw sa Google, ang Bible Higala, nag-compose kini sa Old and New Testament o giila kini nga sagrado nga libro sa mga Kristiyano, ang Bible, Old and New Testament. Ang Old Testament gisulat to sa Hebreo o sa Aramaic nga pulong. O niari ka sa Bagong Tugon gisulat sa Greek nga mga pulong. Ang usa ka Bible translator, ilan ang tan-awon mga higala ang kadtong original manuscript. Ila tong basahon tong Hebreo, Aramaic o Grigo. O niya i-translate nila higala sa mga sinultihan nga atong masabtan sa mapananglit. Ari ka sa King James Version, originally gibasa po lang original kadtong Hebreo, Aramaic o Grigo o niya ilang gitranslate ngadto sa English. Niya gikan sa English gitranslate ngadto sa nagkalanlain nga mga sinultihan. Munang naatay mga hubad nga Cebuano, na Tagalog, na Ilonggo o nagkalanlaing pinulungan ang tuyog tumong nga masabtan sa katawhan sa kalibutan ang pulong sa Ginoo. So kining mga naghubad sa Biblia, mga higala, nagamping sila sa ilang kaugalingon nga dili sila masipyat silang pagkahubad. Nagamping sila. Ay kining mga tawhana, daghana sila maghubad o niya sa mapananglitan. Ang Biblia nga version ay bagong version, moagi pa na og gitawag og mga Bible Society sa mas Pilipinas. Natay gitawag Philippine Bible Society. So, og nakita nilang husto, i-approve nila na, tatakan nila na og Philippine Bible Society. Pasabot, okay na, pwede na ang atong basahon, atong tunan, o ni ato ka sa Amerika, na po itong American Bible Society. So, nagtuo mi nga ang Biblia, husto ang pagtulunan nga gitudlo diya sa Biblia. Ang tao rin na sayop, sa mapananglitan, kuha ta ko sa kasampol, tag sampol. Arita maghisgot sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Paminabantayan nyo ha. Atong tanawon ang Lucas 4, versikulo 16. Ang atong tanawon sa nagkalain nga mga hubad ba? Nagkalain nga version sa Biblia. Ano atong i-compare kung magkalahi ba ang pagtulunan nga naa diha nga atong makita. Okay, atong tanaw na, i-compare na to ang Lucas Kapitulo 23, 54 ngadto sa 56. Atong sulayan og tan-aw mga higala. Okay, arita sa Lucas 23, 54 ngadto sa 56. Okay, tara. Nakita na nato. Lucas 23:54 ngadto 56. O niya, bantayan ninyo, atong tanawon og nagkalain bagyo dinhi. Hinunay mga pulong nga nagkalahi. Pero ang gipasabot, wa gyud magkalahi mga higala. Ang context ba? Lucas 23:54 ngadto sa 56.
Okay. Niya na. Ato na nakita mahigala. Okay. Muna atong mabasa arika sa versikulo 54. Ingon ni atong mabasa sa King James Version ni. And the day was the preparation, and the Sabbath drew on. Buti pasabot, nga gisulti ni King James, ingon ni nga, og ni anang adlaw, mao ang adlaw sa pagpangandam, og hapit na magsugod ang adlaw nga igpapahulay. O niya, gisgutan din alos pangandam, alang pahulay. O niya, ari ka sa American Standard Version, mo ni pagkasulti, lain po pagkahanay, pero moro ang ipasabot. And it was the day of the preparation, the Sabbath drew on. Moro gyapon ang ipasabot. And it was, and this unahan, this King James, and that day was preparation. Yes, American Standard Version, and it was the day of preparation. Arikas Bible in basic English, now it was the day of making ready, the Sabbath was coming on. Kat adlaw ko to nga mangandam ta, making ready, maghimo tag pagpangandam para sa adlaw nga pahulay. Arikas Darby's English translation, lain na po ni Gabriel's Biblia. Now it was the day of making ready, and the Sabbath was coming on. Adlaw kadto nga maghimo ta sa pagpangandam alang sa igpapahulay. O niya, ari ka sa duway version, and it was the day of Parascib, and the Sabbath drew on. Parascib, Friday ni. O niya, ari ka sa New Webster Bible, and that day was the preparation, and the Sabbath drew on. O sa tong adlaw, preparation. O niya, and the Sabbath drew on. O sabay gipasabot ani bahina, naghisgot man ni pangandam o pahulay. Naghisgot ni higala mahitungod sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, pagkamatay ni Ginoong Hesus higala. Birnis Friday, ingon ni, it was preparation day. Ang preparation day sa ato karon gisaulog pagkamatay sa Ginoo Bernis. Preparation day ang tawag ani ni Biblia. O niya, ang sunod sa Bernis, nagkahidool na ang adlaw nga ig papahulay. Daghan ni sa Weymouth New Testament, maupod ang World English Bible, mao gihapon. Ari ka sa Young's Literal Translation, mao gihapon higalang gipasabot. Pero ari ta magtanaw, ari ta sa uban pa yun nga version. Paminawin niya itong tanahon. Preparation man ang gisgutante niya, Sabbath ang sunod. Arita sa atong tanaw sulay mahigala sa uban nga version sa Biblia, no? Og naamoy mga Biblia dia tanawan yung sulay. Ari ko magbasa sa The Living Bible. Mao gihapon nga verse mahigala. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. So, lahi pagkasulti. Pero mo nagyapon ang ipasabot tigala. Ingon ni nga, nahitabo kadto sa hapon, sa adlawng Bernis, late on Friday afternoon. Alas 3, beto sa hapon, pagkamates Ginoo na to. Giklaro niya, Friday. Andres mga version ting pabasa kaniya, preparation day for the Sabbath. Pero sa The Living Bible, gilitok yun ang pulong Friday afternoon, late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath, ang adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga pahulay. Bernis ang ipasabot din eh. Kung ari ka magbasa sa Good News Bible, mo niya itong mabasa, maghihapon nga verse. It was Friday, and the Sabbath was about to begin. Kung sa itong adlaw, atong nabasa, it was Friday, and the Sabbath was about to begin. So, nagpasabot nga, wa gyud magka sukwahi, wa magka kanabang magkasuhag, wa magkasumpaki ang gipadayag sa Biblia higala. Kay ang preparation day, ang gipasabot diha,
mao ang adlong Bernis. Wa iliko-liko sa ubang bersyon, gilitok og Britso, Bernis, Sabado na ang ipasabot niya. Naghaidol ng adlaw Sabado. Kung ari ka magbasa sa Biblia nga maayong balita nga Biblia nga karaan, ako'y kapi ana. Ang mabasa mga higala, ingon din nga Bernis kadto og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. So imo makita nga ang adlaw des pangandam Bernis na. O niyang adlaw nga musunod sa Bernis nga gitawag og igpapahulay mao nang adlaw ng Sabado nga gisgutan po sa Biblia nga Latina Vulgata mga kahigalaan. So ingon niya na ang Biblia nga nagkalahi nga bersyon pero wa magkasumpaki ang pagtulunan ni ana mga higala. So kung di kay klaro pagkalitok sa lain nga bersyon, i-research sa ubang bersyon, makita nimo ang tinaw kaayo nga pagpasabot higala nga makakuha sa imong kalibog. Munang kami diri nagtuo mi nga ang Bible husto ang gisgutan dinhi. Pero naay mga tao karon nga naninguha nga itamper ang naas Biblia. Ilisdan naay mga tao sama na kita magita higala sa debate na kita nato. Naay Biblia nga gitamper nila. May gani kanabantayan sa kontra o niya nakadapon siya parehas yung Biblia pagtan-aron sa Biblia maurang edisyon, maurang kolor, maurang yung tanan, maurang version. Pag-compare higala dito nasakpan nga ang pulong diha sa Mateo 16:18 giilisdan og pulong nga ngalan sa ilang relihiyon na matikdan nga sayop. Pusa na yung mga tao gitawag na mga bugos mga higala translation na mga translation nga kana bang gi-translate sa usa ka tawo nga gipahaom lang sa iyang baruganan. Pero kining Bible atong gipanggamit mga version ni Gala, mga Bible kini na ang mga nag-translator niini mga tao nga honestly nagtuon og nagrespeto Dios Biblia. Wala tay panahon kung balik panahon ba isaw. Salamat Brother Levi mga higala sa dili pahingpit tapuson natong programa. Ni atong closing song may man ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita. Dalangpanan og matagahom nga Dios, salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin tanan nagapaminaw. Dadas kahayag sa kamatuoran. Kini pagbayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan. The Bible may heart you with